Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug ang akong i-share sa inyo karon mahitungod ani nga topic. Ang group of words nga naay subject of verb o gitawag og clauses. Kaning mga gilista na ko din mga examples ni sa clauses. The boy is running towards his mother. Group of words na ay subject of verb. The man lives in a big house. Subject verb. Before he left the city. Subject verb. While he was watching a movie. Subject pud nga verb. Mga group of words nga naay subject of verb. Gitawag na sila og clauses. Now, naa siya duha ka klase, ang independent or insubordinate clauses o ang dependent or subordinate clauses. Ang mga independent clauses, mo itong pwede mahimong sentence, kaya naman siya subject o verb na. Pero ang mga dependent or subordinate clauses, dili ni sila pwede mahimong sentence, dili sila maka-stand. Dependent sila, nag-depend sila sa independent. Mukuyog ni sila og independent clause. Mo nang gitawag sila dependent. So, inigkuyog nila sa mga independent clauses na sila tulo ka functions na pwedeng himuon. Pwede sila mahimong adjective, pwede sila mahimong noun, pwede sila mahimong adverbial clause. Mo ni ang tulo ka functions o tulo ka types sa dependent clauses. Now, ani nga mga examples, makita nato ang mga adjective clauses. Kani akong gipang yellow, which I left on the table that Jenny gave him, who lives next door when we first met. Mga adjective clause na sila. Kay, ning modify sila sa noun nga ilang gisundan. The book, the shoes, the woman, the day, ilahang gitagaan og specific information kung unsa man nga book, unsa man nga shoes, unsa man nga woman, unsa man nga day. Mo na nga adjectives sila dinhi. Ug kung mabantayan ninyo, wala ni sila nagsugod sa subject nila, but nagsugod sila og mga words nga sama aning gipang yellow nako. So kani nga mga words mo ni ang sagad nga mga mag-una mo introduce sa mga clauses na pwede mahimong adjectives sa sentence. Mao ni sila. Now, ani nga mga examples, ang mga clauses din gamit as nouns. Sa first nga sentence, ang subject niya I, ang verb niya understand, ang object niya what you mean. Usa ka clause nga gigamit as direct object. So, noun clause ni siya. Sa second sentence po, ang that you are her best friend, usa ka direct object sa verb nga said. Kini pong clause nga why you took the money, direct object po siya sa verb nga knows. Kani pong that is not allowed, direct object siya sa verb nga should tell. Ang him ang indirect object. So, basta object, noun na siya nga function. No, kaning how you answer the question, gigamit man ni siya as subject dili sa sentence, so usa ni siya ka noun clause. Kani pong where they hid the gold, kay object man siya sa preposition, usa po siya ka noun clause. Nya pareha atong mga adjective clauses na po'y mga words nga mo introduce ni aning noun clauses ug mao ni sila. Nya kanipod mga examples nato dinhi karon mo ni ang mga clauses nga gigamit as adverbs. Kaning until they take my heart away, nagdiscuss siya og time hangtod kanus-an niya I love. Kaning when there is orange rainfall warning, naghisgot sa time kanus ay suspend ang klase. Kaning once you are done with the task, naghisgot po siya sa time kanus ang maka-go home. Sa mga adverb of time ni sila. Kaning wherever you will go, naghisgot po siya og asa niya sundon. So, bisan asa, adverb of place. Kani pong because she got sick, naghisgot po siya og rason nga nung na-absent. So, adverb of reason. Ug sama sa ubang mga klase nga clauses, kaning adverbial clause, i-introduce po na siya og mga words. Nailhan na ito nga adverb, di ay ni siya nga clause. So, mauni nga mga word.
So again, ang clauses, mga group of words na siya nga dunay subject, karaning Jane, ug dunay verb, parehaning both. Pwede siya independent, pwede po siya dependent clauses. Kaning independent, pwede ni siya mahimong solo nga sentence, pero ang dependent clauses, mukuyog din siya sa independent, dili siya mabuhi nga siya ra mag-sentence. O sa iyang pagkuyog ni independent clauses, gamiton siya as adjective or noun or adverb. Ug mao to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo aning video lesson, please i-share pud ni sa uban para maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa na ako puhon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day!